Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 5 verse 6 hangtod sa verse 11. Ang giingon dinhi: tungod kay niadtong mga huyang pakita sa hustong panahon si Kristo namatay alang sa mga dautan. Tungod kay talagsa ra kaayo nga mahitabo nga ang usa ka tawo mamatay alang sa usa ka tawo nga matarong, bisan pag-alang sa usa ka maayo nga tawo tingali adunay mga has nga mamatay. Apan gipamatud-an sa Dios ang iyang gugma alang kanato nga niadtong mga makasasala pa kita si Kristo namatay alang kanato. Labi na gayod karon nga ginaisip na kita nga hingpit pinaagi sa iyang dugo, maluwas gayud kita gikan sa kasuko sa Dios pinaagi kaniya. Tungod kay kung kaniadto gani nga kita mga kaaway pa, gipasiguli kita sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, labi na gayud karon nga gipasiguli na, maluwas gayud kita diha sa iyang kinabuhi. Ug dili lamang kana, kundili nalipay usab kita sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga pinaagi kaniya na angko nato karon ang pagtabon sa sala. May the Lord bless the proclamation of His word at this point. Niini nga kapitulo mga kaigsunan, once again gidescribe ni Pablo ang resulta sa atong justification. Kining justification, kining giisip kita nga matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Naghatag nato ang justification og confidence ug kasiguraduhan. Pinaagi sa justification, nakabaton kita og kalinaw diha sa Dios, nakabaton usab kita og boldness ug pamaagi sa pagduol ug paglaom sa kahimayaan sa Dios. Ug kini nga paglaom mga kaigsuonan dili gayud mo pakyas kanato. Matud pa sa Romans chapter 5 verse 5, ug dili kita pakyason sa paglaom. So ang gisulti ni Pablo kanato mga kaigsuonan nga ang pinakadako nga rason sa atong confidence mao nga ang gugma sa Dios gibubo nga ri sa atong mga kasing-kasing. Sa bersikulo 5 ug bersikulo 6 makita nato ang kalainan ug pagkabalanse tali sa kining gitawag og subjective feelings and objective truth. Unsa man kining subjective ug objective? Ang subjective mao kini: ang gugma ni Kristo nga gibubo sa atong kasing-kasing usa kini kabutang nga atong masinatian, usa kini kabutang nga atong mabati. Mao kini atong ikalipay mga kaigsuonan, pero ang atong pagbati dili kini makabarog nga maginusara. Tungod kay kinahanglan kining palig-unon ug isustinar sa kining gitawag og objective nga kahibalo. Ang balaang espiritu wala nagmugna og pagbati sa atong kasing-kasing aron lamang mabati nato. Ang Kristyanismo dili lamang kini subjective nga kasinatian mga kaigsuonan. Ang balaang espiritu kanunay nagduso kanato, nagtudlo kanato ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ang balaang espiritu kanunay naghimaya sa atong Ginoong Hesukristo. So ang basihan sa atong pagbati, ang patukuranan sa atong subjective feeling, mao ang objective word of God. Dili mausab nga kamatuoran sa pulong sa Ginoo, pagpangliho kini sa balaang espiritu. John chapter 16 verse 13 hangtod sa 14. Ang giingon dinhi: apan kung moabot na ang espiritu sa kamatuoran, tultulan niya kamo sa tibuok kamatuoran.
Tungod kay dili siya musulti og gikan sa iyang kaugalingon, kundili ang unsa mang butang nga iyang madungog, maukadto ang iyang isulti ug iyang ipadayag nganha kaninyo ang mga butang nga umaabot. Himayaon niya ako tungod kay iyang pagadawaton ang iya kanako ug nganha kaninyo ipadayag niya. Ang buot ipasabot niini mga kaigsuonan, dili gayud mahimaya ang atong Ginoong Hesukristo kung wala kitay kahibalo mahitungod sa iyang gibuhat. Ang balaang espiritu mao ang nagpadayag sa gugma ni Kristo nga ri kanato, pinaagi sa pagpadayag sa gibuhat ni Kristo diha sa iyang mga pulong. Masinatian nato ang gugma ni Kristo sa atong kasing-kasing samtang namalandong kita sa gibuhat ni Kristo sa atong hunahuna sa pulong sa Ginoo. Mao nga dili gayud nato mabulag ang bersikulo 5 ug bersikulo 6. Dako kayong sipyat kung dili nato balansehon ang subjective feeling ug objective truth of God's Word. Sa unang bahin, ang pag-focus sa experience or kasinatian lamang or pagbati lamang nga walay kahibalo, unsa man kana, emotional high lang na, sentimentalism lang kana. Ang Kristyanismo, mga kaigsunan, dili kini relihiyon nga nakabase sa pagbati lamang. Pero sa laing bahin, kung mag-focus lamang kita sa knowledge or kahibalo nga walay realidad sa gugma ni Kristo sa atong kinasuluran, kana intellectualism lang kana, sa utok lang na, patay kana nga pagtuo. Mao gani nga gikan sa bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 8 sa atong teksto, gilarawan ni Pablo ang ebidensya or pagpamatuod sa gugma ni Kristo alang kanato. This is objective truth. For example, Romans chapter 5 verse 8, ang giingon dinhi, apan gipamatud-an sa Dios ang iyang gugma alang kanato, nga niadtong mga makasasala pa kita, si Kristo namatay alang kanato. So bisan pa og huyang kita kaniadto, helpless, spiritually speaking, mga patay kita, absolutely paralyzed, ug wala gayud kitay nahimo kaniadto nga makapaluwas kanato, ug bisan ug wala kitay Dios sa atong kinabuhi, makasasala sa kinatibuk-an sa atong pagkatawo, mga rebelde batok sa Dios, anaa kita sa kahimtang nga nakigbatok kanunay sa Dios, gipadala sa Dios ang iyang anak aron mamatay alang kanato. Ug sa bersikulo 9 hangtod sa 11, gitapos ni Pablo ang iyang argumento pinaagi sa pagdeklarar sa pinakatumong ug katuyuan sa atong justification. Unsa man kini? Nga aron kita mapasiguli ngadto sa Dios. Kanus-a kini nahitabo pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga alang sa usa ka Kristohanon, mao kini ang basihan sa atong confidence. Mausab kini ang dako kaayo nato nga kalipay, dakong tinubdan sa atong kalipay. Kining pulong joy nga gihisgutan diri sa verse 11, nagapasabot usab kini sa butang nga atong gipasigarbo, atong gibayaw. For example, mo man kini gigamit ni Pablo sa 1 Corinthians 1:31. Ang giingon dinhi nga sumala sa nahasulat, ang magpasigarbo kinahanglang magpasigarbo diha sa Ginoo. So, ang atong justification, ang gugma sa Dios, mao kini atong ipasigarbo. Si Kristo mao ang atong ibayaw, mga kaigsuonan. Diha kang Kristo nakaplagan nato ang dako kayong tinubdan sa bugtong kalipay niining kinabuhia ug sa walay katapusan. So gikan niini nga mga bersikulo atong pamalandungan karon ang duha ka mga butang nga atong ikalipay ug dako kaayo diha kang Kristo. Ug hinaot nga tabangan kita sa balaang espiritu sa atong pagpadayon sa atong pagpamalandong niining takna. Mudangat na kita sa unang punto. Nalipay kita diha sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon diri sa verse 6 sa Romans chapter 5. Tungod kay niadtong mga huyang pakita sa hustong panahon, si Kristo namatay alang sa mga dautan. So you see, wala di ay namatay si Kristo alang sa mga matarong. Wala biyay matarong, wala bisag usa. Mao nga kung nabugatan ikaw sa kamatuuran higala, gumikan kay nabati nimo nga ikaw dautan, this is the good news. Si Kristo namatay didto sa cross alang sa mga dautan. Ang giingon pa sa Romans 5:8, apan gipamatud-an sa Dios ang iyang gugma alang kanato nga niadtong mga makasasala pa kita, si Kristo
Kristo namatay alang kanato. Verse 9, labi na gayud, karon nga ginaisip na kita nga hingpit pinaagi sa iyang dugo, maluwas gayud kita gikan sa kasuko sa Dios, pinaagi kaniya. Verse 11, ug dili lamang kana, kundili nalipay usab kita sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, nga pinaagi kaniya naangko nato karon ang pagtabon sa sala. Sa tinuod lang mga kaigsuunan, dili ang himsog ang nanginahanglan og doktor, kundili ang masakiton. So kung imong gibati sa imong kaugalingon nga ikaw buutan kaayo, matarong atubangan sa Dios, wala ka nanginahanglan og maluluwas. Pero kung imong nabati ang imong pagkadautan, this is the good news. Nagtanyag si Kristo sa gasa sa kaluwasan sa mga tawo nga dautan nga maghinulsol sa ilang sala ug mudangup kaniya ug musalig kaniya ingon nga Dios ug manluluwas. Bugtong Dios ug bugtong manluluwas. Ang kamatayon, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo mao ang dako kaayong panghitabo sa kasaysayan sa kalibutan. Ang nahitabo dito sa cross, ang Dios mao ang nagtubos sa mga makasasala ngadto sa iyang kaugalingon. Si Kristo nahimong atong kapuli kung atong pamalandungan ang tanang panghitabo sa kamatayon ni Kristo, ang atong kasing-kasing mapuno gayod sa kalipay, mapuno usab sa kahibulong. Karon kinahanglan natong masabtan nga gikan pa sa eternidad, sa wala pa matukod ang kalibutan, si Kristo adunay tamis nga pagpakigsandurot sa iyang amahan. Kauban niya ang iyang amahan. Nakigambit siya sa kahimayaan sa amahan. Ang giingon sa John chapter 17 verse 5. Ug karon amahan, himayaa ako sa imong atubangan, sa himaya nga anaa kanako sa imong atubangan, sa wala pagani namugna ang kalibutan. Karon ang atong Ginoong Hesukristo nahimong sala alang kanato, nahimo siyang tinunglo. Ang tamis nga pakigsandurot tali kaniya ug sa amahan naputol. Gumikan kay ang tunglo ug kapungot sa amahan, gibubu ngadto kaniya didto sa cross sa Kalbaryo. Mao gani nga sipyat gayod ang gi-portray sa daghan kayong mga magwawali mahitungod sa kamatayon ni Kristo. Gumikan kay didto sila nag-focus lamang sa pisikal nga pag-antos sa atong Ginoong Hesukristo. Well, tinuod baya nga nag-anto si Kristo physically didto sa cross sa Kalbaryo, sakit kaayo ang iyang nasinatian, pero ang iyang pag-antos mga kaigsunan dili lang physical. Ang pag-antos sa atong Ginoong Hesukristo is spiritual nga pag-antos. Ang fellowship between Jesus Christ and the Father, ang fellowship nga iyang gi-enjoy sa wala pagani natukod ang kalibutan, naputol. Ug nabubo ngadto kaniya ang tunglo ug kapungot sa Dios. Si Kristo ang giisip nga makasasala, hugaw at tubangan sa Dios, gitalikdan siya sa Dios, gumikan sa paghigugma sa Dios kanato, aron kita maluwas, aron kita mapasiguli ngadto kaniya. Mao nga didto sa cross misinggit ang atong Ginoong Hesukristo. Matthew chapter 27 verse 46 ang giingon dinhi, ug sa dihang hapit na ang ikasiyam nga oras, misinggit si Jesus sa kusog nga tingog nga nag-ingon, Eli, Eli, lama sabachthani, nga ang but ipasabot, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Didto sa cross mga kaigsuunan, nakita nato ang consequence gayod sa sala. Ang consequence mao ang tunglo sa Dios. Talikdan sa Dios ang makasasala. Si Kristo nahimong tinunglo, siya ang gitalikdan sa amahan. Si Kristo nahailalom sa kapungot ug kasuko sa Dios. Now, sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, iyang gikumpleto ang pagtubos sa mga makasasala nga susama kanato. Mao kini ang pinakaulahi nga mga pulong sa Ginoo didto sa cross sa Kalbaryo. John chapter 19 verse 30 ang giingon dinhi, human madawat ni Jesus ang aslom nga suka, misinggit siya, natapos na, ug iyang giyuko ang iyang ulo ug gibugto ang iyang ginhawa. So kining gisinggit ni Jesus nga natapos na, it is finished. Mga pulong kini sa kadaugan, mga kaigsuunan. Sa English, tulo kini kapulong, it is finished. Tulo kapulong, pero sa Greek language, ang language sa New Testament, usa lamang kini kapulong, tetelestai. Nga ang buti pasabot, natapos na, singgit kini sa kadaugan.
Natuman na ang pagtabon sa atong sala, pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Natuman na ang tanang mga panagna sa daang tugon. Ang problema sa sala nasulbad na. Ang buhat nga gitahas sa amahan ngadto sa iyang anak nga si Hesukristo, natuman na tanan. Gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi, gitugyan niya ingon nga paglukat alang sa daghang mga makasasala. Ug ang kinatibuk-an nga kapildihan ni Satanas nahitabo na, natuman na. Ug ang pagtukod sa bag-ong kasabutan nasugdan na, mga kaigsunan, pinaagi sa kamatayon ni Kristo, pinaagi sa iyang dugo. Matthew chapter 26 verse 28, ang giingon dinhi, tungod kay kini ang dugo sa bag-ong kasabutan nga gipaula alang sa daghan, alang sa kapasayloan sa mga kasalanan. It is finished. Natapos na. So kung natapos na, dili nato kini sapayan nga sumpayan pa. Sumpayan pinaagi sa atong penitensya, sumpayan pinaagi sa pagpangadji alang sa mga patay. No. Ang kamatayon ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo mao ang nag-accomplish sa kinatibuk-an nga pagtubos sa mga makasasala nga mutuo ug musalig kaniya nga adunay paghinulsol sa ilang mga sala. Niadtong misinggit si Kristo og it is finished, natapos na ang pagtabon sa atong mga sala, natapos na usab. Mao kini gipasabot sa verse 11 sa atong teksto, na reconciled na kita, napasiguli na kita ngadto sa Dios pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Remember nga ang Romans chapter 1 verse 18 nagpahibalo kanato nga nahailalom kita sa kapungot ug tunglo sa Dios. Ug ang Romans chapter 5 verse 9 nagpahibalo kanato nga giluwas kita ni Kristo gikan sa tunglo sa Dios. Romans chapter 5 verse 9, labi na gayud karon nga ginaisip na kita nga hingpit pinaagi sa iyang dugo, maluwas gayud kita gikan sa kasuko sa Dios pinaagi kaniya. Ug mo kini hinungdan, mga kaigsuonan, nga nagmaya kita isip magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mahinungdanon gayud kaayo kini nga mga pulong nga gikalimtan sa daghang mga katawhan karon, daghang mga professing Christians nga naglibog paniini. Kung imong pangutan-on sila kung unsa ang but ipasabot sa kaluwasan, dili sila makatubag, mga kaigsuonan. Pero ang kaluwasan aduna kini tulo ka tense, adunay past tense, present tense, and future tense. Unsa man kining past tense? Giluwas na kita ni Kristo gikan sa salaod, gikan sa guilt or pagkasad-an. Giisip na kita nga hingpit at tubangan sa Dios. Giisip na kitang matarong pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug sa kamulong nga panahon, kanunay kitang ginaluwas ni Kristo gikan sa sala. Kanunay kita niyang gibalaan sa matag adlaw, gihinluan. And then future tense, one day sa umaabot, mga kaigsuonan, kita totally nga mahiling kawas gikan sa tanang impluensya sa sala ni ining kalibutana. We shall be set free from sin at last. Actually, gitukod ni Pablo ang iyang argumento sa verse 9. Iya kining gi-introduce pinaagi sa mga pulong, much more than, samot na karon or labi na gayud karon. Tungod kay giisip na kita nga matarong at tubangan sa Dios pinaagi sa pagtuo, nasayod kita nga maluwas kita sa adlaw sa paghukom. Pinaagi sa paghalad ni Kristo sa iyang kaugalingon didto sa cross ug pagpaula niya sa iyang dugo, napasiguli na kita ngadto sa Dios. Mga kaaway kita kaniadto sa Dios. Now kun ato kining pamalandungan, mga kaigsuonan, makahatag gayud nato kini og tumang kalipay. Mao kini ang atong gipasigarbo. 1 Corinthians chapter 2 verse 2 ang giingon dinhi, tungod kay akong gidesisyonan nga walay bisag unsa nga masayran sa inyong taliwala, gawas lamang nga si Hesukristo ug siya nga gilansang sa cross. So mao kini ang atong ipasigarbo, mao kini ang atong gikalipay kaayo sa nga tanan, nga si Kristo namatay alang kanako, alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ikaduhang punto, nalipay usab kita, nagmaya kita diha sa kinabuhi ni Kristo. Ang giingon sa verse 10, tungod kay kung kaniadto gani nga kita mga kaaway pa, gipasiguli kita sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, labi na gayud karon nga gipasiguli na, maluwas gayud kita diha sa iyang kinabuhi. Well, first of all, nalipay kita gumikan kay si Kristo nagpakatawo ni ining kalibutana.
ug unsa may anaa sa pagpakatawo ni Kristo niining kalibutan. Remember nga ang requirement sa Ginoo 100% obedience sa balaod sa Dios. Dili nato kini mahimo. Si Kristo niadtong nagkinabuhi siya niining kalibutan, iyang gisunod ang tibuok balaod sa Dios. Alang kanato, si Kristo mao ang atong substitute. Si Kristo mao ang kapuli. Ug ang balaod nag-ingon nga ang sala bayaran pinaagi sa dugo. Mao nga si Kristo namatay didto sa krus, nagpaula sa iyang dugo aron maluwas ang iyang mga katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. So gikinahanglan gayud kaayo ang perfect life sa atong Ginoong Hesukristo ug ang iyang perfect death aron kita maluwas. Si Kristo gipakatawo ilalom sa balaod. Galatians chapter 4 verse 4 and 5 ang giingon dinhi, apan sa dihang miabot ang hingpit nga panahon, gisugo sa Dios ang iyang anak nga gipakatawo sa usa ka babayi o gipakatawo ilalom sa balaod aron lukaton ang mga nahailalom sa balaod aron madawat nato ang pagsagop isip mga anak. Gituman ni Kristo ang kinatibuk ang balaod sa Dios. Hebrews chapter 7 verse 26. Tungod kay angayan lamang nga kita makabaton og ingon ana nga pinakapangulong pari, balaan, walay sala, walay buling, bulag sa mga makasasala ug gihimong labing taas kaysa mga langit. So giluwas kita pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo, pinaagi sa hamili niya nga dugo, balaan, matarong nga manluluwas nga si Hesukristo. Mao nga nagmaya kita diha sa iyang kinabuhi, ang iyang perfect ug excellent nga kinabuhi nga maoy substitute aron kita pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Unsa pa, nagmaya usab kita diha sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang resurrection life. Romans chapter 8 verse 34 ang giingon dinhi, kinsa ang muhukom? Si Kristo Jesus nga namatay, oo, siya nga gibanhaw pag-usab gikan sa mga patay, nga siya man usab ang anaa sa tuo sa Dios, nga siya man usab ang nagpataliwala alang kanato. Ug ang giingon sa Hebrews chapter 1 verse 3, siya ang nagsidlak nga kahayag sa kahimayaan sa Dios ug matuod nga hulagway sa iyang kinaiyahan, ug iyang gialalayan ang tanang butang pinaagi sa gahom sa iyang pulong. Sa dihang nahimo na niya ang paghinlo sa mga kasalanan, milingkod siya sa tuo sa kamahalan sa kahitasan. So mga kaigsuunan, nangalagad kita sa buhi nga manluluwas. Si Kristo naglingkod sa tuong kamot sa amahan, sa kamulong nga panahon, ang tuong kamot sa kamahalan sa kahitasan. Ug ang atong Ginoo naglingkod ingon nga tigpataliwala, ang atong propeta, ang atong pari, ug ang atong hari. Nagmaya kita, nalipay kita diha sa iyang kamatayon nga iyang gibuhat alang sa atong justification or pag-isip nga matarong ug walay sala atubangan sa Dios. Apan nalipay usab kita, nagmaya kita diha sa iyang kinabuhi, gumikan kay aduna kitay confidence nga padayunon ni Kristo ang iyang paglaban ug pagpataliwala alang kanato. Aduna kitay confidence dili lamang sa atong kaluwasan karon, apan aduna usab kitay confidence nga magpadayon kini nga kaluwasan hangtod sa adlaw sa paghukom. Niadtong kita na justified diha atubangan sa Dios, gipronounce kita nga luwas na karon ug hangtod sa kahangturan. Unsa pa, nagmaya usab kita diha sa atong relasyon sa buhi nga Dios nga si Hesukristo. Mao kini giingon sa verse 10, we are saved in His life. Ang but ipasabot niini ang atong relationship with Christ, ang atong pagkahiusa diha kang Kristo. Si Kristo mao ang atong ulo. Now, importante gayud kaayo kini sa atong pagtuon sa katunga niini nga chapter, second half. Mao kini atong pamalandungan sa sunod nga mga semana. This is captured by many passages that speak of us being in Christ. Anaa kita diha kang Kristo. For example, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Busa kung si bisan kinsa ang anaa diha kang Kristo, bag-o na siya nga binuhat, ang mga karaang butang milabay na, tan-awa ninyo ang tanan na himong bag-o. We are united to Christ, and that is why nagmaya kita diha sa iyang kinabuhi. Sa wala pa kita maluwas, nahimulag kita gikan sa Dios, mga kaaway kita sa Dios, karon nga nahiusa na kita diha kaniya, nahimo na kitang kabahin sa iyang lawas.
Mao nga nagmaya kita sa atong relasyon sa buhi nga Dios nga si Hesukristo. We are united with Him. We have a relationship with Him. Siya ang realidad sa atong kinabuhi. Ang atong kaluwasan mga kaigsuonan pareho kining tinuod karon ug sa umaabot. Ug nahimo kining posible lamang pinaagi sa kamatayon ug kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. And that is why we can rejoice in both the death of Christ and in His life. Igsuon diha sa pagtuo, nagmaya ba ikaw diha sa imong kaluwasan? Nalipay ba ikaw diha kang Kristo nga namatay alang kanimo ug nabanhaw pag-usab? Are you rejoicing in His death and in His life? Matud pa ni Martin Lloyd-Jones, mga kaigsunan, aduna kuno'y tulo ka rason nganong adunay Kristohanon nga dili mahimong magmaya diha kang Kristo. Una, wala niya masabti ang kamatuoran mahitungod sa justification by faith only. Kining pagaisipon kitang matarong atubangan sa Dios, pinaagi lamang sa pagtuo. Kung ato pagayong idugang ang atong pagsalig sa atong mga buhat, nan dili gayud kita mahimong mag-rejoice or magmaya. Gumikan kay ang atong buhat mga kaigsuonan adunay mantsa sa sala, puno sa sala. Ang tawo nga nagpasigarbo diha sa iyang kaugalingon dili makapasigarbo diha sa Dios. Ang pagsalig lamang kang Kristo maong maghatag kanato og kalinaw diha sa Dios. Romans chapter 5 verse 1 ang giingon dinhi, busa karon nga giisip na kita nga hingpit pinaagi sa pagtuo, aduna kitay kalinaw diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kinibot pasabot ni Pablo sa Romans chapter 8 verse 1 ang giingon dinhi, busa wala nay paghukom karon alang kanila nga anaa diha kang Kristo Jesus nga nagkinabuhi dili sumala sa unod kundi sumala sa espiritu. Ikaduhang rason nganong ang usa ka Kristohanon dili makahimong magmaya diha sa iyang kaluwasan mao nga wala niya kini pamalandungi kanunay, nagkulang siya sa pagpaminsar ug paghuna-huna mahitungod niini. Imo bang gigahin ang higayon kanunay higala nga imong gipamalandungan ang grasya sa Ginoo diha kang Kristo Jesus? Guilty gayud kita niini, gumikan kay ang atong hunahuna puno sa daghang mga butang apan wala nato pamalandungi kanunay ang dakong gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo alang sa atong kaluwasan. Ang pagpamalandong kang Kristo mao ang maghatag kanato og tumang kalipay. Sama sa gibati ni Haring David sa Psalm chapter 63 verse 5 and 6 ang giingon dinhi, ang kalag ko malipay sama sa tambok sa pagkatambok ug ang akong baba magdayeg kanimo uban sa malipayong mga ngabil. Kung mahinumdom ako kanimo diha sa akong higdaanan, gihuna-huna ko ikaw sa pagbantay sa kagabhion. Ikatulo nga rason nganong ang usa ka Kristohanon dili makahimong magmaya sa iyang kaluwasan mao nga nagkulang siya sa insakto nga konklusyon mahitungod niini nga kamatuoran. Giisip na kita nga hingpit atubangan sa Dios and therefore napasiguli na kita, dili na kita mga kaaway. Kumpleto na ang atong kalipay anaa diha sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang atong manluluwas. Mao kini ang gipasabot sa 1 John chapter 1 verse 9. Kung isugid nato ang atong mga sala, matinud-anon siya ug mataro nga mupasaylo sa atong mga sala ug muhinlo kanato gikan sa tanan natong pagkadautan. 1 John chapter 2 verse 1. Mga anak, kining mga butanga akong gisulat kaninyo aron dili kamo magpakasala ug kung si bisan kinsa ang makasala aduna kitay manlalaban atubangan sa Amahan si Hesukristo nga matarong. So ang pagtuo mga kaigsuonan aduna gayoy lig-on nga patukuranan sa balaang kasulatan. Mao nga importante gayud kaayo nga pamalandungan nato ang pulong sa Ginoo. Romans chapter 10 verse 17. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati ug ang pagpamati pinaagi sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga i-apply nato ang balaang kasulatan sa atong kinabuhi. Isaiah chapter 1 verse 18. Dali kamo karon ug mga tarungan kita sa usag-usa, nag-ingon ang Ginoo. Bisan pag ang inyong mga sala sama sa pula, mahimo silang puti sama sa niebe. Bisan pag sila pula sama sa dagtom pula, mahimo silang sama sa balhibo sa karnero. Mao nga mga kaigsuonan, every time nga mahulog kita sa sala, aduna kitay kasiguraduhan sa atong kapasayloan, gumikan kay si Kristo nagsaad niini. Ang dugo ug pagkamatarong ni Kristo gisulob na nga rika nato.
Matod pa ni Martin Lloyd Jones, ang Kristohanon dili magkinabuhi sumala sa iyang pagbati, sapagkat tinuod siya usa ka tawo nga nakatugkad sa kamatuoran ug maantigong mga tarungan gikan niini. Ang pagtuo, mga kaigsuunan, nagsalig lamang gayod sa gisaad sa pulong sa Ginoo. Romans chapter 5 verse 10. Tungod kay kung kaniadto gani nga kita mga kaaway pa, gipasiguli kita sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, labi na gayod karon nga gipasiguli na, maluwas gayod kita pinaagi sa iyang kinabuhi. Mao kini ang basihan sa atong pagmaya, mga kaigsunan. Si Kristo namatay alang kanato, ato kining gituuhan, ato kining gisaligan, mipahulay kita niini nga kamatuoran. Ug mao kini ang basihan sa atong kalinaw, sa atong paglaom, sa atong paghupay ug sa atong kalipay. Walay ingon ini nga paglaom ang mga makasasala, ang mga nagdumili sa paghinulsol sa ilang sala ug pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Higala kung ikaw kana ayaw na pagpaabot ug ugma pa, paghinulsol sa imong sala karon ug salig sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo lamang aron ikaw maluwas. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.